Gibisita karong hapon ni Environment Secretary Roy Simato ang kanhi Umapa Dam site nga nahimo na nga usa ka Mandawi Green Learning Park o Eco Park. Si Chelo Valiana sa report. Gipahibaw ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez nga nadasig sa Secretary Roy Simato sa pagbisita kaniadto nga dam site human masayod nga gihimo na kining usa ka eco park. Gipadayag sa mayor ang dakong kausaban karon sa gisirad ang dam site tungod kay kaniadto daw susama sa bukid ang mga basura. Apan karon nausab na ang dagway tungod sa lain-laing mga kahoy ang mga ornamental plants. Na-impress siya kay gikan sa kana mura ginagbukid diya mga basura unya ang methane gas emission hilabihang grabiha. Samtang magsilbi usab unyang learning center ang Eco Park tungod kay dinhi itudlo ang mga pamaagi aron mapabilin ang kalikupan. Buksan unya ang center sa publiko aron mas daghan pa usab ang magkat-on sa mga pamaagi aron mapanalipdan ang kalikupan gikan sa pagpangabuso. How to handle our waste, how to segregate unya ato sang butangan unya later no og mga kuan nga kaning bahin sa mga biodegradable. Uban ni June Salon, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.